minuto kaninyong tanan. Ang atong debosyon sa mahinuklugong paghandom sa 7 kakatapusang pulong ni Jesus, kun ang 7 palabras, nagpadayag sa atong pagtahod, pagtuo ug paghigugma kaniya. Duyog sa tibuok simbahan ni ining adlaw sa pagampo ug pagpenitensya, ato karong pamalandungan ang katapusang mga pulong ni Jesus nga atong Ginoo ug manluluwas, uban sa atong paningkamot nga mapuy-an nato ang tawag ug hagit niini. Palihog manindog alang sa pasiunang awit. Kaming mga makasasala, nakalakad nagpus na buhay haloy sa madalanan, nagaantos sa mga kasakitan, nagapagit Palihog manglingkod. Ang 7 kakatapusang pulong ni Jesus. Unang pulong, Amahan, pasaylua sila, kay wala sila masayod, unsay ilang gibuhat. Palihog manindog. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ug sa dihang miabot sila sa dapit nga ginganlan og Kalabera, didto gilansang nila siya sa krus, uban sa mga kriminal, ang usa sa tuo ug ang usa sa wala. Ug si Jesus miingon, Amahan, pasaylua sila, kay wala sila masayod, unsay ilang gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Palihog manglingkod. Ang magpaambit sa unang pulong, mao si Sara Baste, PSK sa Asuncion Zone 5 ug miyembro sa Charismatic Healing Ministry. Amahan, pasaylua sila, kay wala sila masayod, unsay ilang gibuhat.
Si Alexander Pope, usa ka manunulat, miingon, to err is human, to forgive is divine. Ang pagkasayop, tawhan. Ang pagpasaylo, Diyos nun. Sa dagang higayon kita nasayop, og nakasala, og dali-dali mangitag katarungan, diha sa kinaiyang pagkatawhanon. Tao raman ko ay sorry. Tao lamang nagkamali. Sakto ba kining nga panghunahuna? Tinuod sa atong pagkahuyang o pagkatawhanon, kita masayop ug makasala. Apan sakto ba nga ang pagkasayop maulang ang bahin sa tao? Tinuod makasasala kitang dagko. Bisan gani ang mga santos sa Diyos, wala miangkon sa ilang mga birtudes. Inay, ilang gisgutan kanunay ang ilang pagkawalay takbos at tubangan sa Diyos. Tinuod makasasala kitang dagko. Apan wala kini nagpasabot nga wala kitay kaugmaon. Saint have past, sinner have future. Ang mga santos adunay kagahapon ug ang mga kasasala adunay kaugmaon. Ug kini mahimo tungod kay sa iyang pag-anhi aron pagtubo sa kalibutan bisan siya Diyos. Giangkon na ni Jesus ang tawhanong kinaiya gawas sa sala. Gikan sa iyang pagkatawo hangtod sa krus. Iyang gipakita unsa kalayo ang maabot sa atong pagkatawo. Gipakita ni Jesus sa unsang pamaagi natong mapuy-an ang atong pagkaanak sa Diyos. Sa dihang nabuntog niya ang Satanas ug ang iyang mga pagtintal sa iyang pagkamaampuon o pagkamasaligon kanunay sa Diyos. Sa paggahin niya og panahon alang sa uban, sa iyang pagkamanggihatagon, sa iyang pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Diyos. Ug labaw sa tanan, iyang pagpasaylo bisan pa man nagbitay na siya sa krus. Ang tibuok niyang pagkatao naguli sa atong dignidad. Mao nga dili kita mawad-ag kadasig tungod sa atong pagkamakasasala. O nga aduna pa kita'y kaugmaon, kung usalig lamang kita sa kaluoy nga Diyos nun. Tinuod mitampo kita sa kamatayon sa atong Ginoong Hesus, sa diyang makasala kita. Apan dili nato hikalintan usab nga hantud karon, nagpadayon ang pagtuaw ni Jesus sa langitong Amahan. Amahan, pasayloas sila, kay wala sila masayod, unsay ilang gibuhat. Mga igsuon, sulod sa kapatan kaadlaw sa Kwaresma, kita nagpuasa, nagampo, naghatag og limos sa mga nanginahanglan. Og nangumpisal og namalandong sa atong pagkahuyang, sa pagkamakasasala, alang ini mga adlaw sa lintunganay sa atong pagtuo. Apan karon, mao ang hustong takna nga mibalik kita sa pagpamalandong sa kamaluluyon sa Diyos. Atong angkunon pinaagi sa grasya sa sakramento sa pakig-uli, ang nagkaanam ug nakawala pagsalig sa kaluoy sa Diyos. Sa diyang mawad-an kita kadasig tungod sa atong kahuyang ug pagkamakasasala. Wala man mausab ang panagway sa Diyos, nga siya kaluoy o pasaylo. Tingali mao kini ang hinungdan nga nung pulong sa pagpasaylo, ang unang gibungat ni Jesus. Sa diyang nagbitay siya sa krus. Atong pahinumduman nga kita nga wala siya gibati kakapoy sa pagpasaylo kanato, hinuon kita ang gikapoyan sa pagpasaylo kaniya. Sa pagpadayon,
Sa unang pulong mangutana kita, unsa paagi nga sigurado kitang gipasaylo kita sa Dios. Ang unang tubag pinagi sa sakramento sa pagkumpisal, kung sa tibok natong kasing-kasing nangayo kita kapasayloan sa maong sala, apan mas lisod ang ikaduha. Atong hinumduman ang pag-ampo nga gitudlo ni Jesus kanato. Amahan namo nga nasa langit, pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo. Tinuod, giingon ang pagkasayop, tawhanon ang pagpasaylo Diyos nun. Apan wala kini nagpasabot, nga ang tao dili makapasaylo. Dili ba siya makapasaylo kay dili Diyos ang tao. Aduna ako'y kasinatian nga akong ipaambit kaninyo. Sa akong kasinatian, nga ang pagdumot sa akong kaaway, mihamtong sa sakit sa lawas, nga mawang sakit sa kasing-kasing, nga iskemia. Ingon ang doktor, forever na ang akong sakit, walay kaayuhan. Nakapangutana ko sa akong kagalingon, nga naman, kung sa hinungdan sa akong sakit, nga nung nagkasakit ko ana. Dugay na nakong gidaladala ang maong sakit. Sa diyang nakapamalandong ko nga mawang akong sakit iya sa sala. Nangumpisal ko sa pari, may tungod sa akong pagkamadinungtanon. Una, ang away may tungod sa selos. Sa akong bana, kay mikugo siya sa anak sa akong kumari. Nasuko ko sa akong bana, kay wala ko niya tabangi, nga nagkalisod-lisod ko sa pag-atiman sa kargahon, kay naay mga bata nga tulo, kabuok nga akong gigunitan, mautong naulahi ko pagsakay sa maong sakinan padulong sa Gaparm. Banding to namo sa mga MES seminar, Marriage Enrichment Seminar. Nag-away mi sa akong bana, tas miabot ang chismis, ako nagsilo sa akong kumari. Wala mi nagkasinabtanay, hangtod niabot nga nagdumugay mi. Miabot ang 30 katuig ang among panag-away. Mautong una nga nahitabo sa akong kaugalingon. Ang ikaduha, nag-away usab mi sa akong amiga nga silingan. Away bata tungod sa paglaban-laban. Nasuko akong amiga nga gisumbag iyang anak sa akong anak. Sa tinuod hitabua ang iyang anak, mao ang niuna pagsumbag sa akong anak. Mihilak ang akong anak nga misumbong sa kuang. Akong gibunalan og sa kaistik nga silhig tukog. Timaan sa pagmatngon nga dili mo gawas sa balay. Nagdahom ko nga gihatagan ako kagawasan ang akong anak sa pagdula-dula sa gawas. Hangtod ang iyang gisumbag nga bata, mo'y unang nisumbag kaniya, nagsumbagay sila. Milaban ang inahan kay gisugo daw nako. Ingon ko, dili ko nagatolerate og sala sa akong anak. O wala sad ko masayod anang hitabuan. Nasuko siya pag maayo sa kuha og mihamtong sa pagdinumugay. Nagdumog mi kay nisukol manggud ko. Mautong sa kalagot, nakasakit ko sa kasing-kasing. Ingon ko, amahan, pasaylua sila, kay wa sila masayod sa ilang gibuhat kanako. To err is human, to forgive is divine. Nahitabo ang among panag-uli kadtong nagka-cancer sa suso. Siya nangayo og pasaylo sa akoa. O ako sab siyang gipasaylo, kay naluoy man ko sa iyang kahingtan.
hangtod nga namatay gyud siya. Nalipay ko pag maayo, pero naguol ko kay namatay siya. Pero sa akong pagpamalandong, gikalipay na ko kay nakapasaylo ko sa iya, nga sa iyang pagpanaw niya sa kalibutan, malinawon. Ang ikaduha, maong adlawng Pasko, December 2017. Mao nga among panag-uli, kay namasko ang akong kauban sa ministry sa healing, dito sa akong kaaway. Dili ko maadto kay basin dili ko tagdon. Sa diyang migawas akong kaaway ug miabi-abi kanako. Mura ko gibayaw, nilutang ang akong lawas. Wa ko masayod sa akong gibati. Misayaw ko, milukso ko ug kaming duha nagsayaw-sayaw. Pagkaanindot di ay kung makapasaylo ta sa atong kaaway. Lisod man tinuod, pero kung ang Diyos mo lihok, wow, gaan kaayo, ug ana ang peace of mind. Dito naayo ang akong sakit. Binasi sa result sa ECG og Todaico. Praise God, kaayo ang Ginoo sa kuha. Ug mao kadto ang akong kasinatian. Amahan, pasaylua sila, kay wala sila masayod, unsay ilang gibuhat. Sa katapusan, ato nang mapamalandungan nga ang pulong nga gibuhat, nga gibungat na Jesus sa krus, usa ka pagdapit kanato nga tungod gipasaylo kita sa Dios ug tungod nahimo ang pagpasaylo sa Dios. Nan kita nga mga binuhat ug anak niya, mantigo sab kita nga mopasaylo. Tinuod gikinahanglan ang dakong kaisog, pagpaubos, aron mahimo kining dili kini imposible. Unsa pa bay mulabaw sa kahimtang ni Jesus sa krus, nga nagpasaylo ug nangayo sa iyang langitong amahan, nga pasayloon ang mga nagdala kaniya sa kamatayon. Ang nahiunang pulong sa pito kakatapusang pulong ni Jesus sa krus, nagtudlo kanato sa pag-angkon pag-usap, sa pagsalig sa kaluoy sa Dios. Ang atong kahuyang ug pagka makasasala, makaluya, makawalag kadasig, apan hinumduman nato nga ang pulong ni San Pablo. Magpuyo unta si Kristo sa inyong mga kasing-kasing, pinaagi sa pagtuo, aron mogamot ug molig-on ang inyong gugma sa Dios. Ug uban tanang katawhan sa Dios, makabaton kamo gahom sa pagsabot, sa kalapad, sa kataas, sa kahabog, sa kalawom sa gugma ni Kristo. Mabasa nato ni sa Efeso 3 verse 17 ngadto sa 19. Ang pagtuo lamang sa Dios mo'y maghaling sa baga sa atong paglaom aron mosalig kita sa gugma sa Dios sa iyang gipadayag diha sa pagpamulong sa mga pulong sa pasaylo. Himo natong pag-ampo ang mga pulong ni Jesus nga kita miingon puno sa pagpaubos. Amahan, pasaylua, kami bisa na sayod kami sa among gibuhat. Gibuhat man ugaling nato ang nahitabo kang Jesus sa Kalbaryo, sa dihang nakasala kita. Apan buhi man usab kanunay ang samputanan sa mga nahitabo sa Kalbaryo. Nga mao ang atong kapasayloan ug kaluwasan nga atong naangkon sa Eucharistia o sa mga sakramento sa simbahan. Nan milaom kita sa Dios ug sa hinay-hinay, apan sa kanunay maningkamot kita nga mohaw-as sa pagkaignorante ug maninguha sa matag karon ug unya. Lig-uno nato ang atong pagsalig sa Dios o sa pagdawat nato sa kaluoy sa Dios. Mapakita unta nato ang maong kaluoy sa Dios ngadto sa uban. Ang hagit mao kini. Kay makadawat man kita sa kaluoy sa Dios, andam ba kita nga mopaambit
niini ngadto sa uban. Palihog mangluhod. Magampo kita. Maluluyon namo nga Jesus. Bisan pa man sa among pagkamakasasala, wala kami nimo gisalikway at ubangan sa imong langitnong amahan. Nagpasalamat kami kanimo tungod sa imong pagpasaylo kanamo. Hangtod karon, nabati namo ang matamis nimong mga pulong sa pagpasaylo diha sa sakramento sa imong simbahan. Pasaylua kami sa tananamong mga sala ug sa among pagpakaulaw sa imong atubangan, sa among pagpaningkamot nga mamahimong sama kanimo. Nangamuyo kami nga ang among kasing-kasing mamahimong sama sa imong mapasayloong kasing-kasing. Tabangi kami nga makapasaylo sa mga nakasala kanamo. Tudlui kami nga wadon ang pagdumot ug ang among mga garbo. Pulihi kini sa imong Dios noon nga pagkamapaubsanon ug pagkamapailubon. Ug kun ugaling maluyang man kami sa among pagkamakasasala, dasiga kami nga mulaong pagbalik sa imong Dios nung kaluoy ug panabang. Tabangi kami among mahigugmaong Jesus. Amen. Palihog manglingkod. Ang kahigpit na ang kaluwas, di
Ang ikaduhang pulong. Amen, sultihan ko ikaw. Karong adlawa, mahiuban ka kanako didto sa paraiso. Palihog manindog. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Ug usas sa mga gibitay nga kriminal, nagpunay og pasipala kaniya nga nag-ingon. Dili ba ikaw ang Kristo? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan mitubag ang lain nga nagbadlong kaniya ug miingon. Wala ka ba mahadlok sa Dios? Kay ikaw usab anias sa maong silot. O kita angay lamang, kay nadawat nato ang tukma sa atong mga binuhatan. Apan kining tawhana, walay dautan nga gihimo. Ug mipadayon siya og ingon, Jesus, hinumdumi ako, kun muabot ka na sa imong gingharian. Ug miingon siya kaniya, Amen, sultihan ko ikaw. Karong adlawa, mahiuban ka kanako didto sa paraiso. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Palihog manglingkod. Ang magpaambit sa ikaduhang pulong, mao si Arnie Juarez. Usa ka miyembro sa Zone 7 San Roque, o sa Lectors and Commentators Ministry. Ikaduhang pulong. Sultian ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso, uban kanako. Ang paraiso usa ka lugar, diin matagamtaman ang puro kalipay, kalinaw ug kahimayaan. Sa paraiso wala nay kasakit, kaguol ug kagubot. Sa atong pagkahiusa sa Dios, diin masinati nato ang kalinaw ug kamalinawon sa kinabuhi, usa-usab kini kaparaiso. Tuguti ako ninyo sa akong pagpaambit sa akong kasinatian sa kinabuhi. Niadtong Mayo 28, 2021, na ospital ako sulod sa 8 ka adlaw, tungod sa acute kidney injury. Samtang anaa ako sulod sa ospital, gibati na ako ang tumang kaguol. Sige ako gihilak, walay ganang mukaon. Bisan gani sa pag-inom sa tubig, magsuka ako. Sulod sa 5 ka adlaw, dili ako makatulog. 2 ka gabii, bisan hayag ka ang suga sa among kwarto, wala ako'y makita. Nagabon akong pananaw. Daghan nagahasol sa kahuna-huna, nakapadugang panini ang kalisod financially. Mahal ang mga laboratory test, daghang mga tambal. Hopeless kaayo ko, gibati na ako ang spiritual dryness, nga bisan sige akong ampo, dili na ako mabati ang presensya sa Ginoo. Milabay ang mga adlaw, nagsigig taas akong creatinine. Miabot na sa 700. Nasamot ang akong kabalaka, kay basin madialysis ako.
Dako kayo ang gasto, asa man kami mangitag dakong kantidad. Mamahi ang mga akong palasanon sa akong pamilya. Kining kanan anaasa kong hunahuna, bisan pa man sa akong nasinati nga spiritual dryness, nagpadayon ako sa pag-ampo. Samtang naghigda ako, nag-ampo ako sa chaplet sa Divine Mercy. Nagsudong sa imahe ni Jesus sa akong prayer booklet. Akong nakita ang imahe ni Jesus nga hayag kaayo. Gitawag na ako ang akong magulang na babayi nga mo'y nagbantay kanako. Gipatanaw nako sa imahe sa Divine Mercy nga hayag kaayo ang ulo ni Jesus. Sa grasya sa Ginoo, pati ang akong magulang nakasaksi sa manifestation sa Divine Mercy. Kini nakahatag kanako kalig-on ug hugot na pagtuo nga mas mudangup sa Ginoo. Ang bugtong mag-aalim sa akong kasamtangang balatian. Tungod sa kaluoy sa Ginoo, bisan pa man taas kayong akong kreatinin, nagpabiling normal ang akong blood pressure ug sugar. Busa, wala ako madialysis. Salamat sa Ginoo. Ikaw nung kaadlaw, nibati ako grabe kahangak ng akong ginhawa, kutubras sa liog. Gibati na nako ang kakapoy. Kining panahuna, gidawat na nako na mauna kadto ang akong katapusan. Ako na lamang ang nabilin sa mong kwarto, ang akong makauba na discharge na. Samtang nagsudong ang akong magulang nga naglisod ako, naghilak siya. Nagpasalamat na ako sa akong magulang sa pag-atiman niya sa ako. Ug nagsingon ko sa iyaha, kung mamatay na ako, ay lang pasagdi si nanay. Apan dili mo sugot ang Ginoo na mamatay ako. Nag-round sang nurse ug nakita nila na naglisod ko og ginhawa. Busa gitabang nila ako og gi-oxygen. Samtang naglisod ako ginhawa, nagsige akong pangayog pasaylo sa Ginoo. Niadtong taknaa, nabati na ako ang wala ako pasagdi sa Ginoo. Anaa siya sa akong kiliran, gihatagan niya akong ikaduhang kinabuhi. Sulod sa 5 kaadlaw nga dili ako makatulog, niadtong panahona, nakapahulay ako ug nakatulog. Mao kadto ang akong kasinatian uban sa Ginoo diha sa paraiso. Gibati nako ang kalinaw sa kasing-kasing ug hunahuna, bisan pa naka-oxygen ug luya ang akong lawas. Sa grasya sa Ginoo, paglabay sa 8 kaadlaw nakagawas ako sa ospital. Bisan pa sa dako ang mong hospital bills, sa grasya sa Ginoo, nakabayad kami. Paglabay sa 12 kaadlaw, nisimba ko ug nagpasalamat sa Ginoo. Human sa santos nga misa, midawat ako sa sakramento sa pakig-uli ug sakramento sa dihog. Usa kahigayunan, masinati na ako ang paraiso uban ni Jesus, pinaagi sa pagpasaylo sa akong mga sala ug pag-alim sa samaran kong kalag. Sa grasya sa Ginoo, nakapadayon ako pagpangalagad, isip lektor, ug nagatiman sa akong inahan. Sa inadlaw-adlaw na akong kinabuhi, maningkamot ako, dala ang akong mga kahuyangan nga makigiusa sa atong Ginoong Hesukristo. Apan sa matas sa pagtuo, usa lamang ang kasinatian nga kita tinud-anay makaambit sa paraiso,
nga mao kini ang atong pagkahiusa sa Dios. Dili lamang sa kabubuton, apilo sabang atong panghunahuna ug kasing-kasing. Ang tinuod na paraiso dili masinati sa atong pisikal o material nga kinabuhi. Apan magikan kini diha sa atong pagpakigrelasyon sa Dios. Ang paraiso mahimong mosulod sa atong kaugalingon nga maoy magdala kanato sa usa ka kinabuhi nga malinawon ug malipayon. Busa mao kini ang tawag sa kapanahunan karon, ilabi na sa atong simbahan. Ang pagpakaylap maluyos sa kalisod ug kapait ning kalibutan adunay nagpaabot na paglaom. Bisan usahay, lisod kaayo pangitaon o masinati ang paraiso sa kalibutan karon. Ilabi na sa mga panghitabo nga makalilisang sama sa kalamidad, krimen, panagbingkil sa mga nasud, hinay-hinay nga pagdaot sa kinaiyahan, o ginagmay o ginagkong korupsyon sa katilingban. Kining tanang mga panghitabo, magdala ka nato sa pangutana. Mao pa ba kaha kini ang gimithi sa Dios alang sa iyang mga binuhat? O sa pangutana, nga makahimo pa ba kaha kita ug usa ka panghunahuna nga dunay paraiso alang kanatong tanan? Apan atong timan-an nga pwede gayud kitang makahimo og paraiso sa atong kasamtangang kinabuhi. Kung kita magpakaylap sa kaluoy ug kaayos sa Ginoo sa uban. Ang simple ug ordinaryo natong kinabuhi pwedeng mamahimong instrumento sa kamanggihatagon. Ang maayong relasyon sa atong isig katawo maoy timailhan nga kita nagkinabuhi sa paraiso. Matud pa sa kaalam ni Santa Teresa sa Batang Hesus, ang pagsinati sa maong langit o paraiso nga gipangandoy natong tanan, dili lamang kini pagaadtuan apan usa ka kinabuhi nga gapagapuy-an. Sama ni Dismas, maantigo unta kitang mudawat sa atong kasalanan, ug musalig kang Hesus nga maoy magdala kanato sa kaluwasan. Likaya nato ang pagkahimong mapahitason ug ang pagkahakog susama sa kriminal nga mitamay kang Hesus. Dili kita magpaabot nga diha pa sa katapusang mga gutlo sa atong kinabuhi. Magbuhat kitag maayo apan himuon nato ang usa ka paraiso, ang kasamtangang kalibutan nga atong gipuy-an, pinaagi sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo matag adlaw. Palihog mangluhod. Magampo kita. Ginoo, salamat sa imong walay kinutubang gugma alang sa tananimong katawhan, pinaagi sa imong pagpasakit, pagkamatay o pagkabanhaw. Hinaot na kami maghinulso sa among mga sala, sama sa paghinulso sa kawatan, nagilansang uban kanimo. Giyahi kami sa kanunay sa among pagpanaw ni ining kinabuhia, hangtod na kami makaabot sa paraiso, uban kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among manunubos o Ginoo, uban sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manglingkod. Sa
Ang ikatulong pulong. Babayi, ania ang imong anak, ania ang imong inahan. Palihog Manindo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Ug nagtindog duol sa krus ni Jesus ang iyang inahan, ug ang igsuong babayi sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleofas, ug si Maria Magdalena. Busa sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan, ug sa tinun-an nga iyang gimahal, nga nagtindog tupad niya, miingon siya sa iyang inahan, "Babayi, ania ang imong anak." Ug miingon siya sa iyang tinun-an, "Ania ang imong inahan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Palihog manglingkod. Ang magpaambit sa ikatulong pulong, mao si Alma Telen, PSP ug miyembro sa Lectors and Commentators Ministry. Babay, ania ang imong anak, ania ang imong inahan. Mga pulong nga naghulagway nga ang babay dinhi sa ikatulong pulong, dako kaayog kalambigitan sa atong kinabuhi og sa misteryo sa kaluwasan. Si Maria gipili ng daan sa Dios, bisan wala pa siya ipakatao sa kalibutan, aron mahimong inahan sa atong manunubos nga si Jesucristo nga anak sa Dios. Kung atong mahinumduman diha sa pagpaybalo ni Anghel Gabriel nga si Maria magmabdos sa lalang sa Espiritu Santo, si Maria naglibog tungod kay usaman siya kaulay, apan bisan paniana, mapaobsano niyang gidawat sa pag-ingon. Sulugoon ako sa Dios, matuman diri kanako, sumala sa imong pulong. Mabasa kini sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 38. Kini nga mensahe nagkahulugan kaayo, kay pinaagi sa maong pulong, nahimo kining tawo nga anak sa Dios. Apan mga pulong usab kini nga kinasingkasing gidawat ni Maria, nga wala niya dahuma ang umaabot nga mapait, kasakit ug kasub-anan nga iyang masaksihan sa dihang gihalad ang batang Hesus didto sa templo. Ang usa ka tigulang nga si Simeon misulti ngadto kang Maria isip pahinumdum. Og ang kaguol nga sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kasing-kasing.
Mabasa kini sa Lucas Kapitulo 2, versikulos 35. Babay, ania ang imong anak, ania ang imong inahan. Sa tiilan sa krus, nagbarog ang usa ka masulobong inahan. Nagbarog nga naghilak samtang nagsudong sa iyang anak nga si Jesus. Kinsa nagbitay sa krus, og puno sa gugma ang maong anak nga si Jesus mitan-aw nga nagmasulubon sa usa ka nagmasulubon niyang inahan nga si Maria. Uban ang pagtan-aw sa iyang tinun-an nga si Juan, ug unya mibalik siya pagtan-aw ni Jesus nga mibalik og tan-aw si Jesus ngadto sa iyang inahan nga daw aduna siya ipaabot nga mensahe apan iya kining gihilom aron pagpanalipod og pagprotekta kang Maria nga iyang inahan. Dili siya buot nga mahibaw-an sa kadaghanan, dili siya gusto nga masinati ni Maria ang mga kasakit nga iyang naiaguman sama sa pagbiay-biay, pagdagmal ug uban pang pagtampalas. Busa iyang gitago ang kamatuoran. Si Jesus usa ka anak nga mapinanggaon ngadto sa iyang inahan. Dali siyang matandog sa mga kasub-anan nga gibati ni Maria, ingon usab ni ana ang gibati ni Maria ngadto sa iyang anak nga si Jesus. Tungod wala na siya laing kadangpan, busa ang tanan nga pag-antos og mga kalisdanan ni Jesus ug ni Maria adunay kalainan. Kini nahitabo tungod kay gibuhat ni Jesus nga pagtago sa maong kamatuoran. Babay, ania ang imong anak, ania ang imong inahan. Kining pagtinan-away sa inahan ug sa anak didto sa bungtod sa Kalbaryo, mao ang labing may nuklugong panghitabo sa kasaysayan. Ang nasinating kasakit ni Jesus ug ni Maria nakadugang sa kaguol sa matag usa kanila. Si Maria nakasaksi og nakakita sa kahimtang ni Jesus nga mas nabug-atan siya tungod sa bata pa kini, iya kining giampingan, gipangga o gimahal pag-ayo, apan gidagmalan sa mga walay puangod. Dili unta niya madawat ang tanang naitabo, apan wala siya'y nahimo. Sa gamay pa ako, nasinati ko ang pagpangga ug pangmahal sa akong mga ginikanan, ilabi na sa akong inahan nga nagtudlo og nag-aga kanamong 8 ka magsuon. Garbo kong nahimong kamanghurang babay sa 5 nga nagsunod, tungod kay ikapituman ko gikan sa kamagwangan. Nagtubo kami nga nakasinati og kalisdanan sa bukid sa Zamboanga del Sur tungod sa kagubot ni adtong panahona. Nagbalhin-balhin mi sa among pagpuyo aron dili mi mapagan ug madamay sa pinusilay sa maong lugar. Ang akong mga ginikanan devoted kaayo sa simbahan. Ang akong papa usa ka PSL og lay minister. Ang akong mama gitarista sa among kapilya o kaming mga anak nagpadayon sa among pagsuporta sa among ginikanan tungod kay ang ako usab nga magulang usa ka katekista. Pila ka tuig kaniadtong panahona ning palit og luti ang akong papa didto sa lungsod sa Lakewood. Didto mi nagpuyo hangtod natapos namo ang sekundarya. Padayon ang pagpangalagad sa akong papa ug ang akong mama. Tungod sa akong pagserbisyo isip katekista o youth leader, nailhan ko sa among pari nga usa ka PIMA father. Suod sila sa madre nga usa ka FMA sister, coordinator sa katekista nga na-assign sa Ipil Prelature. Kay nahuman naman siya sa iyang termino sa maong prelatura,
nagpaalam siya sa mga parokyano nga sakop sa maong prelatura. 1989 naabot ko diri sa Davao ug nagpuyo ko sa kumbento sa mga madre, kauban sa mga ME sisters. Human sa usa ka tuig, nag-apply ko sa school for working scholar ug salamat kay nadawat ko as canteen personnel. Nag-work ko for how many years and at the same time, nag-eskwela ko sa Holy Cross of Davao College. Pila ka tuig ngaming labay na human ko ang kursong liberal arts. Human sa pipila ka bulan, nangita ko og trabaho aron makapadala ko sa akong mga mahal nga ginikanan sa Zamboanga del Sur. Tuod man nakatrabaho ako temporary sa textbook sa Assumption School of Davao. Tungod kay temporary lang man, nag-apply na sad ko sa laing kumpanya. Og tuod man nadawat ako didto sa maong kumpanya. Og didto nahimamat ko ang akong nabana kang si Noel Tilin nga taga Piapi Boulevard. Wala ko magdahom nga mahimo ko siyang partner kay layo man og biya ang among panggidaron. 1996 nagplano kaming magminyo og nianang tuiga 1997 nagpakasal kami. Sa pagsulod nako sa maong kaminyoon, nagtuo ko nga mas magmalipayon ko kaysa nag-inusara sama sa akong nasinati sa nag-eskwela pa ako sa kolehiyo. Nga sulod sa pila ka tuig, layo ko sa akong mga ginikanan. Apan layo ra di ay kini kung ikumpara, kini kinahanglan di ay tun-an ang pagdawat, dili lang ang kamaayo, kundili ang tibuok nga pagkatao. Sa pagbuntis nako sa akong unang anak, nakaingon ko sa akong kaugalingon nga kumplito na gayud ang akong pagkababay, tungod kay mamahimo naman akong inahan. Malipayon ako bisan taliwala sa mga hagit sa kinabuhing minyo. Kalipay nga adunay 50% tungod kay nangipon man mi og puyo sa akong ugangan. Ang simple kong pangandoy sa kaminyoon nga mulain og puyo kay mauna ang nakasulat og nabasahan nako sa daang testamento. Nakapasubo kanako kay ang simple kong pangandoy walay katumanan. Apan bisan pa sa maong kasub-anan, padayon kong nagbuhat og nagtimbang sa akong bana og sa dihang hapit ko na ihimugso ang una kong anak, mihunong ako sa akong pagtrabaho. Milabay ang 2 ka tuig, nasundan og hangtod, nahimong 3 ang akong anak. Para sa akong kasinatian sa pagpangalagad, ang matag tawo adunay tagsa-tagsa ka cross nga gipas-an. Ang akong krus nga gipas-an isip asawa ug inahan sa 3 ka anak, nagkabug-at na alang kanako. Tungod kay masakiton man ang akong bana, ug ako lang ang nangita aron kami mabuhi. Para nako ang pandemic dako og distraction sa akong pamilya, ug kini ang akong gipasinginlan, ngano nga ako na lang ang nangitag pamaagi aron mi makakaon. Ang akong anak nga dati nagtrabaho, nawad-an na og gana. Bisan man lang pagtabang sa buluhaton sa balay, halos dili na mulihok. Dili mo simba, dili mo apil sa pag-ampo, sa pagrosaryo, ug bisan unsang matang sa pag-ampo. Naningkamot ko sa pag-ampo nga unta, malamdagan siya, tungod kay walay laing buhat, mao ang paggunit sa cellphone. Isip inahan bisan sa kadaghan kong ginauna, nga usahay musangpot sa pag-ingon, may pagmulayo na lang ko. Apan dili nako mahimo, tungod aduna ko'y estudyante nga nagsi-senior college na, busa, daghan kog pangutana, nganong naitabo manisa kanako, nga unta naningkamot man ko sa pagtimbang kanila
sa panahon nga nagtrabaho pa sila. Wala man sad ko nagkulang sa pagpahinumdum sa akong mga anak. Kung giunsa mi pag-umol sa among mga ginikanan, inana sad ang akong gihimo ngadto kanila. Nagkulang ba ako sa akong gihimo nga pagsuporta kanila? Apan taliwala nining tanang palasanon ug mga kagul-anan, nakaingon ko sa akong kaugalingon. Siguro, strong ko nga pagkababay. Kay kanunay man, nakaangkla kanako ang mga kasakit o kalisdanan sa akong kinabuhi. Apan nakita nako nga dili ako layo sa kinabuhi ni Maria nga inahan ni Kristo, nga puno sa kasubo samtang nagsudong sa iyang anak nga nagbitay sa krus. Dili matukib ang kasakit o kaguol ni Maria sa dihang iyang nakita ang iyang pinalanggang anak nga himalatyon nga nagbitay sa krus. Sa dihang nakita ni Jesus ang iyang inahan o sa iyang mahal nga tinun-an, siya miingon, "Babay, ania ang imong anak." Ang matag babay sama kang Maria sa iyang pagkababay o pagkainahanon. Si Juan usa ka igsuon tungod kay siya usaman usab ka anak. Ang matag tawo anak ug igsuon, babay ug lalaki ang ngayang tahuron ug higugmaon, dawaton ug tagdon ug bantayan ug amumahon. Daghang salamat. Palihog mangluhod. Mag-ampo kita. Ginoong Hesus, sa imong kinabuhi, gihatagan mo kami sa amahan namo. Sa imong kamatayon, gihatagan mo kami sa inahan namo. Dili na gayud kami mga biniyaan o sinalikway. Kanunay na kaming maghupot sa among amahan gikan sa langit ug sa among inahan gikan sa Nazaret. Pasaylua kami, Ginoo, sa mga panahon nga wala kaayo namo maamguhi ang gugma sa among mga amahan ug mga inahan. Sila ang tinugdan sa among kinabuhi. Kung wala pa sila, wala unta kami dinhi karon. Bisan sa ilang mga kakulangon o kasaypanan, mga amahan o mga inahan gihapon sila namo. Pasaylua kami sa wala namo pagpasalamat kanila, sa wala namo pagpangga o pagsuporta kanila. Ginoo, tabangi kami sa pagsinati, pag-amgo, paglihok sumala sa among kasinatian, nga kami usalamang kabanay, mga anak sa usalamang kaamahan ug usalamang kainahan, ug nga mahiusa kami aron magmugna ug usalamang kalungsod, usalamang kanasod. O Maria, Reyna sa Pilipinas, aga ka kami ngadto sa manluluwas, aron makaambit kami sa iyang gingharian sa wala nay pagkatapos. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, kinsa gisakit ug nagpakamatay sa krus alang sa among kaluwasan uban sa pangama sa mahal nga Berhen Maria nga among inahan. Amen. Palihog manglingkod.
Ang ikaupat nga pulong. Diyos ko, nganong gibiyaan mo man ako. Palihog manindo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Gikan sa udto, hangtod sa alas 3 sa hapon, dihay kangit-ngit sa ibabaw sa tibuok yuta. Sa pagka-alas 3 sa hapon, misinggit si Jesus sa usa ka makusog nga tingog nga nag-ingon, Eli, Eli, lema sabachthani, nga ang buot ipasabot, Diyos ko, nganong gibiyaan mo man ako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo, palihog manglingkod. Ang magpaambit sa ikaupat nga pulong, mao si Clara Amper, PSA, Zone 9, Santo Niño, Aurora. Ang ikaapat nga pulong. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Ang Biblia nagaingon, nga gipakita sa Ginoo ang paghigugma niya sa katawan, pinaagi sa pagpadala niya sa iyang anak nga si Jesus. Aron sa pagluwas kanato sa atong kasalanan, ug aron nga ang mutuo kaniya dili malaglag kundili makabaton sa kinabuhing dayon. Sa cross, si Jesus mihangad sa langit ug nag-ingon, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Ang cross mao ang simbolo sa atong kaluwasan. Ako si Clara Amper, membro ko sa JKK Santo Niño, Aurora. Isip usa ka pangulo sa alagad sa among kapilya. Og Zone 9 PSA Coordinator. Tulo kami nga mag-igsuon, ako ra ang bugtong babae. Ang among papa mihalin na sa tuig 1994. Kaming duha sa akong igsuon nga lalaki ug ang ako ang mama na lang ang anaa sa balay. Kaya ang akong magulang adunay kaugalingong pamilya. Ang among kamanghuran aduna sab hagit sa iyang personalidad. Siya dili makadungog ug makasulti. Sa laktod pa, usa siya kaamang PWD kung tawagon sa kadaghanan. Ang akong kasamtangan nga pangita mao ang pagbaligya online sa mga ukay-ukay nga mga bisti ug pagluto og brownies aron usab i-deliver sa outlet kung asa naay order. Ako, sama sa matag usa kanato, aduna tay tagyatagsan kasinatian sa kinabuhi. Ang akong pamilya
sakto lang nga makakaon og 3 ka beses sa usa ka adlaw. Ako lang ang pwede magtrabaho sa among pamilya kay tungod lagi tigulang na ang ako ang inahan ug PWD ang among kamanghuran. Tinuod gyud nga ang pagsulay sa kinabuhi kanunay anaa. Sa una, nakatrabaho ko sa usa ka cooperative. Nidagan ko pila ka bulan nga maayo gyud ang tanan nga wala ko nagdahom nga kalit ra ko nawad-an og trabaho. Ang akong gibati haskang sakita kay wala ko kaandam nga tanggalon ra ko sa trabaho ura-urada nga walay abiso. Ang normal na paagi hatagan ka og pinakagamay 30 days aron i-terminate ka. Apan sa akong kabahin ura mismo wala nakagipatrabaho ug daghan pa sakit nga mga pulong nga gibuhian sa bagong superior nga mao ang nakapaawa kanako. Di akong gibalikas. Dili ko kasabot sa akwang gibati. Kalit ni hunong ang akong kalibutan nga ugaw sa mahagsa ako atong nga kasinatian. Nakaingon ko sa akong higala nganong nahitabo man ni sa akoa. Adlaw-adlaw ko madusaryo ug wala ko makalimot nga magpasalamat sa iya sa matag karurugon niya. Nakaingon ko, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ang akong higala, gipahimangnuan ko, nga adunay rason, nganong nahitabo ang tanan. Iya kong gidasig, nga magpadayon og aktibo sa kapilya, sa among kapilya, ug sa parokya, aron hikalimtan ang tanang kasakit. Tinuod man, gibuhat nako ang gisugyot sa akong higala, ug nagdesisyon ko, nga ipadayon ang akong kinabuhi. Ug nag-idea usab ko, nga magnegosyo online. Adunay mga pangitabo sa atong kinabuhi, nga dili nato isabtan, primero. Nganong gitugutan sa Ginoo nga mahitabo, apan siya lang ang labing makagagahom, ang makahibalo sa tanan. Hinumdumi ang akong gisugo, nga magmaligon ka, o magmaisugon. Ayaw kahadlok, o kaluya, tungod kay ako ang Ginoo, ang imong Diyos. Maguban kanimo, bisan asa ka, sumala sa Horsey 1:9. Life goes on for me and with God. Ang mga hagit sa kinabuhi, dili lang nato masinati sa trabaho, pero hasta pud sa pagighigala. Aduna ko'y usa ka higala nga naghatag pud og rason nga makabati ko og kasakit tungod sa iyang gibuhat. Abi kog suod na kaayo mi. Kay dugay nami nga managhigala. Nakaadto nako sa ilang lugar. Tapos naa siya'y gipamalihog nako ug buhaton sab nako kay lagi maghigala man mi. Kung magkuyog mi kaon sa gawas, picture okay ra sab sa iyaha. Kay uso man lagi ang mag-post sa social media, nalipay ko og akong ma-post among mga litrato. Sus, mao man noon to, ang nahimong hinungdan nga nahiubos ko kaniya. Iya kong ipakaulawan mismo sa social media. Nasuko nga nung gipost nako ang hulagway. Lamo, imbis na giingnan ko through personal message, dito gyud ko sa wall sa Facebook, nagyaw-yaw. Dili matunaw ko sama sa kandila sa akong kaulaw. Pwede raman unta
istoryahon sa personal. Pero, laban lang yun ko. Sa mga hagit sa kinabuhi, dili padugay, nakasinati ko og mga kasakit sa trabaho ug sa higala. Adunay dili maayo nga panghitabo sa among pamilya. Ang akong pag-umangkon na lalaki nagkasakit og lymphoma, usa ka cancer sa dugo, stage 3. Ngiyangyo ko sa ako ang magulang nga mag-asikaso sa mga panginahanglanon nga tabang para mabawasan ang galastuson sa hospital. Medyo lisod kaayo, ilihok-lihok tungod sa hulga sa virus na COVID-19 ni adto pang wala pa ta nag-level 1 status. Usa ka adlaw, miagi ko diri sa atong simbahan. Nangayo ko og pasaylo sa atong Ginoo bahin sa nitusok sa ako ang hunahuna nga gipasagdan ko niya ug akong gisang-at kaniya ang tanan. Ug tinuod gyud di ay namusalig yung ta sa Ginoo. Human sa akong pag-ampo, nindot ang akong pamati sa akong kaugalingon. Nakamatngon ko nga ang tanang nahitabo sa akong kinabuhi adunay rason. Tuod man, nawad-an ko og trabaho ug ang akong kaguol sobra kaayo. Apan, pamaagi di ay ito sa Ginoo aron makatabang ko sa ako ang igsuon nga nanginahanglan og dakong tabang. Kay kung nagpadayon ko nga nagtrabaho, dili ko makahigayon og tabang. In and out ang akong pag-umangkon nga si Arvin Amper sa hospital. Ug sa mga niaging bulan, katong April 13, 2022, ang akong pag-umangkon ni panaw na gyud. Among nadawat ang tanan nga dili bugat sa kasing-kasing kay tungod mas maayo nga makapahulay siya ug dili padayon nga mag-antos. Sa pagkakaroon, dili na ko moingon, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Palihog mangluhod. Magampo kita. Mahigugmaon namong amahan. Adunay mga panahon, nagibati kami, nga daw imo kaming gibiyaan, gitalikdan. Apan sa tinuoray, kami ang mibiya, umitalikod kanimo sa makadaghan, tungod sa among kasalanan. Lamdagi ang among panghunahuna, ug abrihi ang among kasing-kasing. Aron among mapadayag ang imong Espiritu Santo nga naa nagpuyo sa among galamhan. Hikapa ang among mga kasing-kasing nga nagluya, nagmasulubon ug puno sa kasakit. Buhia ang among pagtuo ug liguna ang among pagsalig ug paglaom. Isip usa ka katilingban nga maamgumon sa among katungdanan sa madasigong pagsangyaw sa imong gugma ug kapasayloan, kahiusahan ug kalinaw, katarong ug kamatuoran. Kining tanan among gipangayo, pinaagi sa imong bugtong anak nga si Jesus, among igsuon ug manluluwas, ug sa buhi nga Espiritu Santo. Amen. Palihog manglingkod. Ang iyong kanunay
ikalimang pulong. Giuhaw ako. Palihog manindog. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human niini, nasayod si Jesus nga ang tanan natumana, aron matuman ang kasulatan. Miingon siya, giuhaw ako. May tadyaw didto nga puno sa suka. Busa gibugkos nila sa isupo ang usa ka espongha nga gituhop og suka o gipaduol ngadto sa iyang baba. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Ang magpaambit sa ikalimang pulong, mao si Jasmine Action, PSK sa Santa Cruz, Jacinto, Zone 9. Giuhaw ako. Ang ikalimang pulong nga gilitok sa atong Ginoong Hesukristo. Sa dihang nagbitay siya sa krus ilalom sa kainit sa adlaw. Giuhaw siya. Usa ka pulong sa usa ka tawhanong pagbati nga gilitok ni Hesus diha sa krus. Gipakita ni Hesus kanato ang iyang tawhanong pag-antos aron iyang mapakita kanato nga nasinati niya ang atong tawhanong kasinatian. Sa laing bahin, kini masabtan usab sa espirituhanon nga bahin, sa dakong kauhaw ug madasigong tinguha ni Hesus sa pagluwas kanatong iyang katawhan. Giuhaw siya sa atong kalag, sa atong pagdangup ug balik diha kaniya kung wala na kita magtuman sa iyang kabubuton. Giuhaw siya sa atong pangangad ug pagtawag kaniya sa tanang panahon. Giuhaw siya sa atong pagmahal, nga siya ang number 1 sa atong kasing-kasing, ug nga masabot nato nga mahal kaayo ta niya. Hinungdan, nagpalansang siya sa krus, na sinati nako ning gugma sa Ginoo, sa dihang dito ako sa panabo sa kasagsagan sa pandemya. Kay gabantay ako sa akong amahan nga naay Alzheimer's disease. Kami rang duha atong sa akong papa, kay pauli pa ang akong bana. Nagtinda ako dito samtang nagbantay sa papa. Usa ka sayong gabi ato, sa alas 7, nanirana ko kay mingaw kaayo. Tungod sa curfew, mingaw sad kaayo ang lugar kung gabi ina. Unsa ba nga adunay duha ka kawatan nga misulod sa amo ang sulod sa amo ang kural.
akong paminaw, silingan ra namo dito sa lain nga streets. Giliso nila ang suga kay kuhaon, aron mangit-ngit. Sa gugma sa Ginoo, nakita nako ang ilang reflection. Mao, nahadlo ko kay kamirang duha sa akong papa, unya ang among lugar, dead end. Tulura ka balay, unya sa pikas kilid, ang kapilya. Mao kadto, sige kong panawag sa akong bana. Asa naman kadapit? Ingon ang akong bana, naapa ko sa panakan. Unya, wala man ko'y laing mahimo. Mao kadto, nagluhod ako, nagatubang sa kapilya. Unya, naghilak, nangadji ako og divine mercy. Taod-taod, human akong pag-ampo, nagkilat ug nagulon nga kusog kaayo. Ning lakaw ang kawatan tungod sa kakusog sa ulan. Unya, siguro nakita ang akong bana nga padulong na. Kay dugay taod-taod, ning abot naman ang akong bana. Maukad to ang akong kasinatian sa dakong gugma sa Ginoo nga dili nako makalimtan. Dugang pananing gugma sa atong Ginoo, gilitok niya ang pulong giuhaw. Alang sa katumanan sa daang kasulatan sa Salmo Kapitulo 69, versikulo 21 nga nagingon, sa dihang giuhaw ako, nitagaan ako nilag suka. Giuhaw usab ang Ginoo sa atong pag-alagad ug pagtabang sa atong mga kaigsuunan. Nag-iisip nga labing gamay, nahisalaag ug gisalikway sa katilingban. Kung mahimo nato ang pagtabang niini, nan atong natagbaw ang kauhaw ni Hesukristo, pinaagi sa atong mahigugmaong pagserbisyo sa atong mga igsuon. Sumala sa iyang gikaingon sa Mateo Kapitulo 25, versikulo 35, giuhaw ako ug inyo akong gipainom. Sa pagkauhaw, dili lamang ang Ginoo, kundili hasta kita, mga igsuon, kitang tanan giuhaw, kung dili nakinahanglan kita sa usag-usa o sa Dios aron matagbaw ang tanan matang mga kauhaw sa atong kinabuhi. Ang pagkauhaw mahimong hubaron sa duha ka pamaagi. Una, sa tawhanon nga pamaagi. Ikaduha, sa espirituhanon nga paagi. Ang tawhanong kauhaw pwedeng pagbating emosyonal o sosyal. Usa ka mawaagi nga masinati nato kini kun kita mibaktas og dugay. Unya, tungod sa kainit sa panahon nga atong nasinati, mao nga kita giuhaw. Gusto mo inom og bugnaw. Ana usab ang ubang pamaagi sa pagsinati niining emosyonal and social nga kauhaw. Diin gusto nato ang emosyonal nga suporta ug paghupay nga gikan sa atong mga sakop sa pamilya, mga higala ug mga minahal sa kinabuhi sa matag higayon nga kita nakasinati og mga kasakit, pag-antos ug kalisdanan. Ilabi na gayud atong panahon sa kasagsagan sa pandemya na dili kaayo ta kalihok ug dili kaayo libreng makagawas-gawas. Tungod kay nabalaka kita nga matakdan sa virus. Unya, dili kita libreng makasimba. Ilabi na gayud atong panahon nga wala pay vaccines. Ug sa maong higayon, ako usab mismo nakasinati og kauhaw sa kaugalingon. Akong nasinati ang kauhaw sa pagsimba. Tungod kay gihunong usa ang pagsimba. Giuhaw
sa pagpakinglambigit sa isig kaingon sa pamaagi sa dagway ngadto sa dagway nga komunikasyon. Ug daghan pang mga tawhanong kauhaw, sayod ako inyo usab nga masinati. Ang atong espirituhanon nga kauhaw mao ang kauhaw nga dili mawala sa tubig ug uban pang mga likido. Dili usab masolusyonan sa atong pamilya ug mga higala. Ang pagkauhaw nga ang Dios lamang gayud ang makatagbaw sa atong kauhaw. Adunay malamon nga miingon nga ang atong kasing-kasing adunay usa ka espesyal nga lawak diin ang Dios lamang ang makapuno. Dili kahibolong kung ano, bisan kung unsa kadaghan ang atong pagpaningkamot sa atong kinabuhi, aron matagbaw ang atong kauhaw, adunay pagbati na kulang paghihapon sa sulod sa atong kasing-kasing. Labi na kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi. Tungod kay ang Dios ra gayud ang makatagbaw niini atong pangandoy sa gugma sa Ginoo ug kauhaw sa kalag sa kinabuhi. Kini nga kauhaw nga atong nasinati sa atong kinabuhi, kinahanglan gayud mahupay. Apan sa dakong pangutana, miinom ba kita sa husto nga ilimnon aron mahupay kini nga kauhaw? O ato lang gidugangan ang atong kauhaw? Kay imbis magpaduol kita sa Ginoo, mas gipili man nato ang kwarta, gadget, bisyo o kahilayan nga makapalayo kanato ug makadugang sa atong kauhaw sa espiritu. O makahatag kanato og daghang mga problema. Dili na nako tason pa. Kamo na ang mag-examine ug mangutana sa inyong sarili ug asa nga aspito sa inyong kauhaw nga miingon ka. Giuhaw ako sa imong kinabuhi nga nagkinahanglan og solusyon. Tawhanon ba? Espirituhanon ba? O sosyal ba? O ang labing importante nga kinahanglan gayud solusyonan nga kauhaw, ang espirituhanon nga kauhaw. Kamo na usab ang magpili sa solusyon kay kamo may nahibaloon sa inyong problema sa kauhaw. Giyahan unta kamo sa Ginoo sa pagpili sa makatagbaw sa inyong kauhaw. Amen. Og salamat sa Ginoo. Palihog mangluhod. Magampo kita. Langit nung Amahan, samtang si Jesus nagbitay sa krus, mibati gayud siya sa tumang kauhaw. Ang kasinatian sa kauhaw ni Jesus sa krus, kasinatian usab namo, nga gipang-uhaw diha kanimo. Kami nangamuyo kanimo, nga imo usab tagbawon ang mga kauhaw nga among nasinati sa among kaigsuunan nga nanginahanglan sa among katilingban. Amo untang makaplagan ang buhing tubig nga giingon ni Hesukristo ngadto sa babayeng Samarianhon. Apan ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaniya nga usa ka tuboran nga mohatag og buhing tubig ug kinabuhing walay katapusan. Giuhaw kami kanimo, o Ginoo, sa kanunay. Amen. Palihog manglingkod. Sa
Ang ikaunom nga pulong, natapos na. Palihog manindo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. May tadyaw didto nga puno sa suka. Busa, gibugkos nila sa isopo ang usa ka espongha nga gituhop og suka o gipaduol ngadto sa iyang baba. Unya pagkadawat ni Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Sa pagduko niya sa ulo, gitugyan niya ang Espiritu. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Palihog manglingkod. Ang ikaunom nga pulong, pagaambitan ni Sheba Leones. PSK, Christ the King, Zone 7. Natapos na. Natapos na usa ka pulong nga daghan og kahulugan. Alang kanako ug sa akong pagsabot nga nahuman na ang iyang misyon ug natuman na ang kasulatan ug ang magpadayon kita nga magtutuo o sumusunod. Magtulo na katuig gikan naligsan ang akong tiil. Abi nako ug mao nakato ang akong katapusan. Sa dihang pagkatumba nako wala ako'y laing gubuhat kundili ang pag-ampo sa chaplet of the Divine Mercy o Diyos nung kaluoy. O gipadalhan, sultihan ko kamo mga kaigsuunan, ang chaplet nga gibalik-balik nako og ampo, the best pain reliever, the best medicine, o the most effective antibiotic. Sa pagkatumba nako sa dihang naligsan ako, nagpadala og anghel ang Ginoo. Pinaagi sa pagdala og maayong mga tao. Iyang gikasab-an ang mga gusto magbideo sa ako. So wala mo'y mahimo, hawa mo dinha. Giingnan niya ako, ayaw paglihok para dili mo dako ang damage. So akong gituman, sige nako og chaplet. Pag tawag sa 911, giingnan ako, gi-interview kung conscious or unconscious ba. Giingnan ako sa nag-interview, kinsa imong pangalan, tubag ko, balik na po kong chaplet. Pila imong edad, balik na po kong chaplet. Inigtubag na ako, balik na po kong chaplet. So wala na ako gihunong og pag-ampo. O nga akong pagtuo, magputol na gyud kini. Kaya ang akong bana ni uban sa x-ray room, wala bungkag gyud ang ako ang tiil. Karon i-jogging na nako. Bungkag ang akong tiil, unya pagbalik nako sa room, kay sa trauma department, ang akong mga katapad nangamatay kay disgrasya. Wala gihapon ko'y hunong sa pag-ampo sa chaplet of sa Divine Mercy o Diyos nung kaluoy. Giingnan ako sa mga x-ray technician na, ma'am, maputol gyud na imong tiil.
Inkusag dilang nadawat na nako. Apan pagbalik giingnan ako sa doktor, ma'am, i-double dose nato ang pain reliever. Dito pa ko nakabati og sakit nga puwerte ka sakit. Pero paglingi nako, nauli na akong tiil. So pagbalik nako sa X-ray room, di na musulod akong bana kay tuo na gyud siya maputol. Pero niingon gyud siya sa ako nadala gyud daw nako pag-ampo. Ang akong estudyante nga nagsigig hilak sa ako niingon, ma'am, gibilagruhan jud ka. So naay mensahe ang akong pagtuo nga maputol na jud, akong gidawat nga kining tanan pagsuway. Pagsuway lamang og gisukod kung unsa gayud kalalom ang akong pagtuo kaniya sa atong Ginoo. Pero gihatagan pa niya ako og higayon o tsansa, munang wala niya giputol ang akong tiil. Sa makabangon o magbag-o sa akong ug ako mapasalamaton kaayo nga mas nilalom ang akong pagtuo. Karon ako kining gipakita maski piang-piang o hinay akong lakaw, gipakita ko kini pinaagi sa pagkaaktibo sa mga kalihukan sa JKK ug sa simbahan. Ang pagdawat sa tanang buluhaton nga isangon sa akong ministriya, kutob sa akong mahimo og sobra pa. Kumbaga, no overtime, but all the time. Natapos na ang panahon nga sigig balibad. Kesyo busy, kusyo walay panahon. Gitagaan kitag tsansa nga dili ang panahon nga dili pa ako o katong sa panahon nga dili pa ako makalakaw, mihangyo ako sa mga lay minister. Salamat daay kanila aron makakalawat kay dili pa man ako makalakaw ni ato sila sa balay. Ikatulong nga lay minister nga nagpakalawat sa ako siyang giingon, Brad, pila di ay mi nga imong gipakalawat. Ingon siya, 3. Pagkasunod Domingo, 2 na lang. Pagkasunod na po Domingo, ako na lang iyang gipakalawat. Ug ako siyang giingnan, Brad, sa sunod Domingo, ayaw na kog baliki kay maningkamot na ko og simba. So kanindot sa paagi, sa pagkasunod Domingo musimba nako. Kay ang duha ni bakasyon na sa dayon. Mao ako siyang giingnan nga ayaw na kog balika. Hapsay og klaro kaayo kanako ang mensahe sa Ginoo. Ang iyang imbitasyon nga nagaingon, dali diri sa akong balay. Simba na. Pagkanindot nga paagi sa pag-imbita niya kanako, a great realization. Ato lang pukawon ang natulog natong pagbati. Matag usa ka nato adunay gisagubang nga mga pagsuway ug krus nga gipas-an. Tanan kita. Ug kun muhangad lang kita sa altar, di pa maklaro karon. Atong makita kung unsa kabugat ang cross nga gipas-an ni Kristo ug gilansang pagyud siya. Gibiay-biay. Unya siya namatay tungod sa atong mga sala. Natapos na usa kini kasinggit sa paglaom. Si Jesus kanunay nga misalig og milaom diha sa iyang amahan. Taliwala sa pagbiay-biay, kasakit nga iyang nabatunan hangtod sa kamatayon sa krus. Ni laom si Jesus sa amahan hangtod sa katapusan. Apan ang maong katapusan nagpadayag og bag-ong sinugdanan diha sa Ginoo. Busa dili tanan katapusan gayud sa atong kinabuhi. Tungod sa nagkadaian natong bugat nga mga problema, kaya nato. Sama sa atong relasyon sa pamilya, walay perpektong libro nga nagpakita nga
perpektong ginikanan o perpektong anak. Naalay perpektong pagbati, kundi ang perpektong gugma nato sa matag usa. Sama sa atong relasyon sa pamilya, emosyonal, pinansyal, spiritual ug uban pa. Sa makadaghan nga higayon, naay mga kasinatian nato nga dili nato masabtan nganong gitugot kini sa Dios nga mahitabo kanato nga nagdala og dakong kasakit sa atong hunahuna og kasing-kasing. Nakapangutana ba kita sa Dios? Ato bang gipangutana ang Dios nganong ato kining gibati? Siguro kabalo pud mo sa tubag. Kita atong nakapangutana kita sa Dios nganong gitugot niya kining butanga nga mahitabo kanato. Kita gihatagan og kasakit dili tungod kay gusto niya kitang pasakitan, kun dili iyang gisukod kung unsa kalalom ang atong pagtuo. Sama ni Santa Maria, wala man gayud niya nasabtan sa kinatibuk-an nganong gitugot sa Dios nga ilansang sa krus ang iyang anak nga si Jesus. Apan diha sa kahilom, gidawat niya kini puno sa pagsalig o paglaom sa Ginoo. Usahay kita kinahanglan sad natong maghilom ug atong isukod atong kaugalingon, atong pangutan-on. Kita na po'y mutubag. Busa kita magpabilin nga malaumon sa kaayo, sa grasya sa Ginoo. Diha sa atong pagpuyo ni aning atong Kristohanong pagtuo. Magbuhat kitag maayo kay ang Ginoo magpakita sa iyang kaayo sa lain-laing paagi. Taliwala sa kalisdanan, pagbiay-biay o pangpanglupig, kay sa katapusan, kinabuhing way utlanan ang atong matagamtaman. Sama sa giingon ni San Pablo, gihimo ko kutob sa akong maabot ang pakipaglumba og matapos ko gayud kini. Buhato nato kutob sa atong mahimo kung ansa atong mahimo nga kaayo sa isig katawo. Kay inig panaabot sa panahon pangutan-on kita sa Ginoo, pila imong nahimong maayo sa isa ka gatos 101 ang sayop. Ato ingnon nga sa isa ka gatos nakahimo kitag 5, at least 5 nga maayo. Giampingan ko ang akong pagtuo sa laktod nga pagkasulti padayon. Busa isip mga Kristiyano, kanunay unta kitang magmalaumon diha sa pagsunod o kapag ka masinugtanon sa kabubuton sa Dios. Aron sa katapusan, muingon usab kita nga madaugon uban ni Kristo. Karon, akong tiil, ako nang madagandagan, magjaging-jaging nako. Muunang unsay itahas ka na ako, dili jud ko mubalibad. Kay gitagaan ko niya tsansa, nga lihokon ang wala nako na lihok. So it's never too late. Lihok kita kung unsa atong mahimo nga kaayo sa isig katao, mao kanay importante. Uban sa aron sa katapusan moingon usab kita nga nagmadaugon kita uban ni Kristo. Natapos na. Palihog manglugod. Magampo kita. Ginoong Hesukristo, salamat sa imong pagpaambit kanako sa misyon sa Dios. Itugot na kining imong alagad, magmaisugon unta sa pagsunod sa imong mga lakang ug sa imong paning-ingnan sa pagtuman sa kabubuton sa Dios nga Amahan. Pasaylua ako sa daghang mga panahon nga nakalimot ako, nga diha sa akong pagpanaw sa kinabuhi, anaa ikaw kanunay nga naghatag kanako sa dugang kusog, sa higayon nga ako nagmaluyuhahon.
Giyahi ako sa akong pagpadayon sa matag adlaw, sa pagsunod sa imong kabubuton, alang sa katumanan sa imong misyon dinhi sa yuta. Amen. Palihog manglingkod. Sa
Ang ikapito nga pulong. Amahan, diha sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong kalag. Palihog manindong. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Ug kadto mga 12 na ang takna, ug miabot ang kangitngit sa tibuok kayutaan, hangtod sa katulong takna sa kahaponon, samtang midulom ang adlaw, ug nagisi sa tunga ang tabil sa templo. Ug misinggit si Jesus sa makusog nga tingog, nga nag-ingon, Amahan, diha sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong kalag. Ug human siya makasulti ni ini, nabugto ang iyang gininhawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo, palihog manglingkod. Ang magpaambit sa ikapito nga pulong, mao si Concepcion Uy, miyembro sa DMI, Lectors and Commentators Ministry, Handmaid, o PSK sa Zone 8, San Miguel. Amahan, diha sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Singgit ug pagtuwaw sa atong Ginoo, samtang nagbitay siya sa krus. Dili singgit aron magpatabang, kundili deklarasyon sa pagsurrender sa iyang kaugalingon sa kabubuton sa atong langitnong Amahan. Ug sa samang higayon sa laing bahin, kitang katawhan ang iyang giluwas, gisalbar tungod sa atong mga kasalanan. Siya nagpalatos, nagpalansang, ug nagpakamatay alang kanato. Dili ba kini angay natong pasalamatan nga may Ginoo nga nagpakamatay aron lamang kita maluwas? Atong di nato hikalimtan ang sulat ni John chapter 3 verse 16. For God so loved the world that He gave His only Son in order to save us. Ato usab hinumduman og timan-an nga wala natapos ang kinabuhi ni Jesus diha sa kamatayon sa krus, tungod kay nabanhaw siya sa ikatulong adlaw. Gibuntog ni Jesus ang kamatayon. Gibuntog ni Jesus ang mga sala. Aduna ako'y usa ka paambit kanimo, usa ka pari sa Society of Jesus. Si Father John Powell, a famous author. When he was in Germany, when he is to master the language of the natives, he was privileged for a while
to serve as a chaplain in a remote Bavarian convent. There was a dear little nun in that convent, 84 years old, assigned to take care of the needs of that priest, to clean the room and everything. Every time the priest leave his room, kini nga madre, iya dayong limpyuhan ang kwarto, iyang butangag floor wax, ang mga salog ug ang mga kagamitan. Dihay usa ka okasyon nga ang pari migawas to take a brief walk para mag-exercise. And upon arriving, he found the nun still working, waxing, cleaning to have a final sheen. The priest laughingly teased her. Iyang gisungog ang madre tungod sa iyang pangidaron nga 84, perti pagyud niya makatrabaho. Iyang giingnan, "Sister, you've been working too hard." The dear little nun, a devoted sister, straightened up pero nagluhod gihapon ug iyang gitan-aw ang pari sa serious nga nawong. Siya miingon, "Heaven is not cheap, you know." Yes, my dear brothers and sisters, heaven is not really cheap because Jesus paid for it for us with a great price, offering his body and soul to the Father for us to be saved and enter heaven. At the mind of the priest, he said, sa iyang huna-huna mingon ang pari, "God bless this woman. She was no doubt was sincerely educated to believe with all her heart that life was supposed to be an ordeal, the price of eternal bliss. Heaven must be bought, and it is not cheap. The question is, how to acquire and buy heaven?" Dili literal nga pagkasulti nga atong paliton, kundili unsay mga paagi aron kita makasulod sa langit. Tinuod, dili maangkon ang langit sa dakong kasayon. Pasanon nato ang atong mga krus uban kaniya. Heaven is not cheap. Kinahanglan ang paghimo og mga butang makapahimuot sa Dios. Unsa man kana nga mga butang? Pagtabang sa atong isig kaingon, ilabi na sa panahon sa kalisdanan ug katalagman. Paghatag, give alms to the poor, and take care the elderly and children. Evangelizing and serving others and bringing Jesus to them. Usahay ang atong pagbayad sa Ginoo sa iyang pagpakamatay sa krus. Dili usab sayon. Moagi usab kita og daghang pagsulay og pagantos. Kaguol, kasakitan ug daghang mga unos nga modangat kanato. Our journey in life is not all a bed of roses. Sama sa akong gikaingon, moagi kita og mga pagsulay. Diin mobati kita og depresyon, kahingawa, mawad-an og paglaom, and we began questioning kung naabay Ginoo. Daghan kita og ngano, word nga ngano. Ngano yung dunay masakiton sa pamilya nako? Nganong nalugi ang akong negosyo? Nganong may biya ang akong bana or ang akong asawa kanako? Ug nganong nagkatibulaag ang akong mga anak? Ug daghan pang mga ngano nga naa sa atong dughan. In my entire life,
I also experienced pains and trials. Many years ago, in my mid-40s, akong na-experience tungod sa akong paghawa na sa akong trabaho, pag-resign. Daghan ako gisudlan nga mga paagi aron lamang makakwarta ug makasuporta sa akong mga anak sa ilang pag-eskwela. Naay panahon nga mamalingki ko sa kaadlawon, muluto ko og sudan, pagkahuman moadto na pud ko sa akong pwesto kay naapod ko'y kanang mga halu-haluan. Mao kana ang routine sa akong kinabuhi. Hangtod usa ka adlaw ni ana, nibati ko og kasakit diri sa akong wala nga abaga. Ug ako kining gitan-aw ug nakita nako nga naghubag kini ug nagpula ug midagan padung diri sa ubos sa akong breast. Siguro tungod kini sa ang akong gipasanginlan kay tung naapa ko sa trabaho, aduna ako yung mga barkada na ay gamay nga nightlife, nakatuon ako pagpanigarilyo o gamay nga pag-inom. When I learned this, nakita na ko nga nagpula na kini, wala dayon ko ni adto sa hospital. Sa dihang nihubag naguyod kini og aksyon nga aduna nay nana, miadto ako sa SPMC. Og dito giingnan ako sa doktor, balik diri karong adlaw, ing ani nga adlaw, ing aning pitsaha kay atong sana biopsy. Tungod sa akong kahadlok, wala ako ni balik. Hantod nga naghubag na gyud kini. Og dito pa ko nag-decide nga mobalik ngadto. Og unsa man ang nahitabo, gikasaban ako sa doktor og nagkuha pa gyud siyang malaing mga doktor aron for second opinion. And he told me, tan-awa, stage 4 na kini nga cancer. Wa manggug ka nag-anhi og nagtuman sa akong gisulti. Sa pagkadungog nako niini, I was devastated and feared for my life. Little did I know, I was already in the church. I sat there for almost an hour, reflecting, merely stared to Jesus and Mary, but at the same time asking why. Why me? I went home and told my husband and mother-in-law about my situation. I should prepare my lab test in preparation for operation. That time, my 3 children were still in college, worried for them emotionally and financially. Ang akong mother-in-law miingon kanako, dili ka magpa-opera. Muadto ta og binisaya. So tuod man, I took the risk of explore sa tanan mga possibilities. Niuban ko sa akong mother-in-law og niadto mig binisaya. Pag-abot didto, giingnan ko sa manambalan nga bughat lang kini. O relapse man siguro na sa English. So nahinumduman nako, siguro po, kay ang akong trabaho, mo kuan og init, then mo kuan og bugnaw, pila ka tibuok adlaw mo'y akong ginahimo. So, murag nituo ko og niingon ako sa Ginoo, siguro kani ang paagi nga imong gihatag aron dili gayud incomplete ang akong lawas. Tuod man sa iyang mga instructions, kung unsay akong himuon aron mogawas ang nana, akong gituman og kaluoy sa Dios mga pila ka bulan naayo ko. My eldest son, coming from his night shift duty, played basketball. Walay tulog og hago, natumba og naigo ang iyang ulo sa gutter. Praise God, gas-gas lang ang nahitabo sa lining o covering sa iyang brain. Pero ang dugo, sigig awas sa iyang ilong o sa iyang dalunggan. Makahadlok na sitwasyon. Pero
nagtuo ako ug nagsalig na gyud sa Dios nga sa pag-ampo sa akong mga kaubanan sa ministriya, malampasan nako kini. Ug tuod man sa pila ka bulan nga pagbalik-balik ngadto sa doktor, by God's grace, naayo pud siya. And I said to myself, palangga pa di ko sa Ginoo. Lastly, my husband suffered mild stroke, and after 6 months, kay mibalik man siya sa iyang mga bisyo, he suffered heart attack. Kaning higayuna, this time, it is between life and death. Kay tungod, dugay kaayo na balik ang iyahang mga vital signs. Daghan ang mga tambal nga gihatag kaniya, pero magtulo na lang kaadlaw, wala pa gyud siya naulian. Miingon ang doktor, ang kailangan lang bypass operation. Ug naa lang kini diha sa SPMC or Davao Doc. Nya nangutana ko, pila man po'y magasto ana, Doc? Isa mag-andam lang mo og 500 to 1 million. Gikulbaan ko og nag-uulpod sa samang higayon, kay asa man kumangon ha, o ingana kadako nga amount. Aduna ko yung mga sisters sa Handmaids of the Lord nga nagbisita dito, o sa kanunay nilang pag-adto, naga-chaplet sila. Tinuod yun gayod, nga kung mag-chaplet ka, mangayo ka sa divine mercy, ihatag yun niya ang imong gikinahanglan. Tuod man, walo ka adlaw kami sa ICU, 8 ka adlaw, 8 ka gabi, ni anam na og balik ang maayong sitwasyon sa iyang lawas. Og tingot, apan, sa dihang naapa siya sa critical nga kondisyon, ako nang gisurrender ang iyang kinabuhi ngadto sa Ginoo. I told God, this time I surrendered him to you. If it's your will nga imo siyang kuhaon, I can do nothing because you are the owner of his life. But if you still want him to live, so be it. I said to God, into your hands I commend his spirit and life. I was really tested like a gold, tested in the furnace. Ang akong pagtuo ug pagsalig, gisulayan gayud sa Ginoo, kung hantod asa ako, hantod unsa ka lalum ang akong pagserbisyo o pagtuo kaniya. Here then is the twin dynamics of a Christian life principle. Our love for ourselves ends where our charity for others begin. Think of the war in Russia and Ukraine. There were already thousands of casualties, properties damaged, buildings built for so many years went down into rubbles. Innocents displaced, burdened, ug usab ang bagyo nga bag-o lang miagi sa atong nasud, nagdala kini og dakong salaod, devastated many places in Visayas, and many lives perished. If we cannot reach them with our hands and pat their shoulders to console them, at least through prayers, we could reach them. Dili pwede kita moingon nga wala tay labot or pakialam. We should go down to our churches, kneeling and praying to save souls. And in that way, we are also saving our own. We cannot just have our fingers crossed or fence-sitters. We should give up what we used to enjoy, go to church, kneel and pray. The kingdom of God is a kingdom of love. It is not a place where power dominates or people compete. It is not a playground of pleasure or haven for those who are heartless. The solemn and solitary requirement for entrance
is the choice of love as a Christian principle. The death of Jesus is exemplary. Dili makawang kung maghimo kita og maayong mga butang. Let us ask the Lord to increase our faith to serve others, especially in our ministry, GKKs and parishes. Og kabalo kita sa pagsulti sa pulong nga biyaan. Muingon kita, biyaan nako nganha kanimo ang akong mga sala, Ginoo. Biyaan nako kanimo, Ginoo, ang akong garbo, ang akong kahakog, ang akong pagkamalupigon, pagkaarugante, pagkadalo, ud uban pang dautan nga mga buhat. Ug usab kaayo nga bag-ohon nato ang atong kaugalingon aron angayan kita ug makabalos kita sa gihimo sa atong Ginoo alang kanato. Sa ingon nga paagi, pulihan nato ang atong mga binuhatan og maayong panig-ingnan. Maghimo kita sa tanan nga gihatag kanato sa atong mga pagtulunan. Ang pagserbi sa atong isigkaingon, pagtawang sa mga nanginahanglan, o pagserbisyo kanila kung adunay masakiton, kung adunay giuhaw, kung adunay gigutom atong pakanon. Aron sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi, kung kuhaon na kita sa atong Ginoo, we can safely, confidently, and proudly say, "Into your hands I commend my spirit." May God be praised. Palihog mangluhod. Magampo kita. Langit nung Amahan, sa pagtugyan sa imong mahigugmaong anak sa iyang kinabuhi nganha kanimo. Imuha siya nga gidawat nga mahimayaon. Tudloi kami sa among pagtugyan sa among kinabuhi nganha kanimo. Aron makaambit kami sa imong himaya. Uban ni Jesucristo imong anak ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod.
Padayon kita sa pag-ampo diha sa kahilom. Musunod ang pagsimba sa krus sa alas 3 ug prosesyon sa Santo Entierro sa alas 4. Daghang salamat.